sumaw ni nahitabo gabi mga igsoon na detay dinner fellowship tungod kay birthday ni siya gahapon birthday sa ato ang kauban igsoon. So nata diri nagdaig sa Ginoo sa tabing dagat kauban sa atong mga kaigsuonan. So while nag-prepare ang uban nagsugba nag-prepare sa atong panihapon nag-worship sa taigsoon na diri no. So samtang nagpaabot Lord, thank you Lord, lahi na sa mga kahilingan, lahi na sa mga opportunity nga nung ihatag sa mga sa kanang Lord God. Lord, daghang salamat o Diyos kay ikaw ang ihatag ka na po Lord, kaputli nga kasing-kasing Ginoo, nga kahibaw nga musimba, kahibaw nga mudayi, diha kanimo Lord sa Espiritu o sa kamaturan. Salamat Lord nga ikaw magawag ka Lord sa mga guiltiness nga nakaroon sa mga kasing-kasing Ginoo. Nagingon ka Lord nga it is finished. Salamat po Diyos sa kagawasan. Salamat po Diyos sa magkasing-kasing. Dahil siya sa punan! Dahil siya sa punan! Dahil siya sa piling! Kung sa panangalang! At ang malawang pangalan ni Jesus! Dalawang matalaga si Maunang Hari! Dahil mo niyang malang! Ipataas ang kalanda mo! Simbahon ka ang hari! Smile, smile, smile. Smile. Say a big smile. Smile, smile. Smile, smile. Smile, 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 smile. Adlaw-adlaw